regular workout. Para sa akin, ang MX3 is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mommy at si Washing Machine relate sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aarangkada na ang programang hatid ay kalaman sa makabagong paraan, teknolohiya at makinaryang pansaka. Sige na, tara na, tayo'y magtanim ng tagumpay. Halina't makinig sa ating talakayan dito lamang sa Radyo Eskwela, angat-ani sa tamang makinarya. Inaanyayahan po namin ang lahat ng 2020 Farmers Cooperative Association o FCAs. Maging ka-eskwela na po kayo dahil bukas na ang enrollment para sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating FB page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page para po magsimulang mag-enroll. I-click po ang Mindanao kung kayo ay taga Mindanao. Yan po sa ating Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihingi at importanteng impormasyon. Ilagay ang inyong email address, ang buong pangalan, edad, at markahan kung ano ang inyong kasarian. Ilagay din po ang inyong cellphone number. Piliin kung anong rehiyon kayo kabilang. Piliin po ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA kakabilang. I-click ang next. Makikita at maaari na po ninyong sagutan ang ating pre-test. Matapos po ang pagsagot, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Sama-sama po tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 2, Radyo Eskwela, angat-ani sa tamang makinarya. Tuwing Merkules at Sabado, simula na po ngayong Pebrero, alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang informasyon o kayong assistance, maaari po kaming i-text o tawagan sa numerong 0917-163-7629. O kaya naman ay magpadala po kayo ng mensahe sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEP Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay. Hello. Yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niining ubos ninyong galagad sa mong tulumanon. Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, pagsugod na ito nung natingala ta. Nausog, no? Dahil nausog diri sa atong kuhan sa announcers ball. Okay, natingala ko, abi na ako ba din musulod ang atong microphone, no? Okay, yan na di ay. So, sa di patamadto sa unahan, sige hapon na atong si unang batimbayan, no, sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang, no, tibok stop gyud din sa RMN Dipolog, no.
mga radyoman, kasama mga radyoman. Mao gyapon sa technical side, makauban gyapon nato dinhi si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Dax Ilumba, si kasamang radyoman Alma. Okay, ato ding nakita nga niya na po, no, ang iyang programa karon pa mga alas 8, pero sayo kayong naabot. Yan na diri sa istasyon. Okay. Atong pagyuk mo usab kaniya, no, ni kasamang Alma. Sa atong amahan sa Diocese, no, of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, uban sa mga kaparian, okay, sa mapananglit sa atong yung Bible Director, no, si Reverend Father Amil Curong, Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., o sa tanan, no, nga dili na nako mahisgutan pa mga pangalan, no, daghan kayo, no, diri sa maong diocese. Bisa na, no, wala may sakop din sa maong diocese sa atong pagyukbo kininyo. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong nga tanan. Okay, now ang atong pag-isgutan karon kining mahitungod sa pag-interpret, no, pagsabot aning mga nahisulat sa Biblia. Kung anong nagkabahin-bahin kita karon, no, nagkabahin-bahin kita nga mga Kristiyanos, nagtuo ko nga tungod kay wala masunod ang paagi o kanang pwede nato ni siya tawgon, no, wala masunod ang protocol nga gitudlo sa Biblia. Tingali mo ingon mo, pagkadaghan na mong gatuon og Biblia Veritas niya, moingon ka nga wala namo na masunod. Okay. Dili po ko moingon ana. Daghang gasunod sa Biblia, daghang kong gabasa. In fact, ang nakita na ko aning daghang kayong mubasa sa Biblia sa akong naobserbahan, sa ako na po ning observation, mga dili mangani Katoliko. Mauna nga mas daghang bright sa Biblia nga dili Katoliko kaysa mga Katoliko. Kay daghang kayong Katoliko pero makaingon ko gamay ra gyud ang mubasa nga Katoliko sa Biblia tungod kay daghan man di kay balo mo tubag, no, mo patin-aw, mo hatag og explanation. Daghang mga Katoliko dili kay balo mo explain, mo tubag sa ilang pagtuong Katoliko kung dunay mangutana. So muna mo kaingon ko mas daghang mga dili Katoliko ang mantigo sa Biblia. Pero diha ang pangutana, ang pagsabot ba sa maong Biblia nahusto ba? Nahusto ba? Siguro moingon mo nga tuwa na po ni Veritas o iyan na pong ipatuo nga siya may correct niya kami na sayo. Okay. Mura po ko nag-arugante, di ba? Okay, now dili na lang ta maghunahunaan, no? Ato na lang timbang-timbangon ba ang akong giistorya dire, timbang-timbangan ninyo kung nagtudlo ba ko o inarugante o nasayop ba ko ani. Kung nasayop ko ani, di entitled po mo ana. Okay. Baka ingon ko nga mahimong sunod ta sa Biblia pero wa ta kahibalo tingali nga nasayop na ta. No kanang gitawag og honest mistake. Mahimong ako may maigo ana, no? Mahimo pong kamo. So pag-determine kung kinsay nasayop na to, no, timbang-timbangon lang na to. Karon, no, atong tukiuning mga pipila ka gipadayag sa Biblia, nga ano mo ingon ko nga wala ni masunod na to. Ako na lang i-apil akong kagalingon, no? Parang dili ra pud mo makaingon nga arugante po ni Veritas. Yang ipatuo nga siya may na-correct niya kami nasayop. Iyon na nilang, no? Pamalandungan na to ni kining mga tudling sa Biblia nga akong iskutan karon. Okay, paninghaon na ito ning dakop tag-agi, bisan mubo ra niya itong panahon, no? Anyway, kung di na ito ni matiwas, sa sunod Domingo ato ning tiwason. Okay. Ang Biblia manggo, dunay protocol. Dunay protocol. Kaya gitawag na ito ni siya
protocol sa panaghiusa. Now, kung tingali mo ingon mo nga, asa man na mabasa Veritas ka ng pulong protocol diya sa Biblia? Na wala. Huwag po kung maingon nga mabasa ng protocol sulod Biblia. Pero ang buot ipasabot ana as Biblia, kana bang paagi. Unsaon ta pag-usa. No? Paagi unsaon ta pag-usa. Nga buti pasabot ang atong Dios, ang atong Ginoo nagtudlo o nagpadayag unsaon ta pag-usa. Unsaon ta pag-usa. Now, giunsa man sa Dios, giunsa man ni Kristo pag-usa ta. Di ba? Nagtukod siya simbahan. Nagtukod siya og iglesia. Timan anato nga ang atong Ginoong Hesukristo kuan siya kanang concern kay siya. Gusto gyud siya nga mag-usa ta. Nasa mo lang mabasa Juan 17:11, Juan 17:21. Katong niingon siya, amahan, mausaon ta sila, maingon nga ikaw og ako usa. So, mao nay gusto sa Ginoo, mausa ta. Na karon, giunsa man niya ni pagtrabaho. Giunsa man niya pag-ugmad ning panaghiusa. Well, kung tanaw na to ang Mateo 16:18, katong giingnan niya si Pedro nga magtukod siya og iglesia. Ningon siya, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia o simbahan sa ato ng kumun nga hubad ron. No? Sa lain pong teksto gihulagway ning usa ka gingharian, pagatukuron ko ang akong gingharian o iglesia nga bisan gani ang Hades dili makabuntog niini. Sa ato palig-on kining iglesia, ha? So ato ning mauna-una nga dili ni siya maguba gyud. Nagpadayon ni sugod atong iya ning gisugdan. Future tense ang gigamit pagatukuron tungod kay dili man gud automatic nga matukod ayon. Oh. Napa man yung mga materialis no, nga andamon para matukod yun. Nung giuna niya ang mga materialis mo mga apostoles nga iyang gipamili. Giingnan niya si Pedro nga magtukod. Niya to cut the story short, ang pagka kompleto gyud nga natukod ani katong adlaw sa Pentecostes katong napadala tong Holy Spirit. Kay kung ang iglesia pundok walay Holy Spirit nga mugiya, dili na siya matawag og simbahan sa Ginoo. So mo na usapon sa reason nganong future tense kay ipadala pa man ang Holy Spirit para mabuo gyud ang iyang pagka simbahan nga tinuod. So sa adlaw sa Pentecostes moto gituhuan nato ang pagkahingpit gyud pagkatukod sa iglesia. O nga napadala ang Holy Spirit nga makaingon gyud ang simbahan o iglesia gyud sa Ginoo, iglesia gyud sa Dios. Na karon mga igsoon, naa dinhi bantayan nato, kay naa dinhi ang protocol nga abot og nasunod ba rin nato. Ako lang i-appeal akong kaugalingon, no? Para nga rin mo makaingon nga arugante ni Veritas. Okay. Now, pag ingon niya ni Pedro, pagatukuron ko ang akong iglesia, sa sumpay, sa verse 19, mao ni ang key factor. Niingon siya nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong gapuson o luagan, gapuson og luagan dinhi sa yuta, gapuson og luagan usab sa langit. Kulang gi-paraphrase. Okay. Unsa man ang gapuson og luagan? Sa common nga hubad ron sa Biblia, ang maayong balita Biblia, gihubad ni siya og Pedro, ang imong idili diri sa yuta og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit. Now, timan anato nga si Pedro iyang giingnan taliwala sa ubang mga apostol nga tuwa dito. Si Pedro mo'y iyang giingnan. Nganong gisingle out man niya si Pedro? Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Authority na, gahom na sa Dios kung atong sabton. Di ba nga mo ingon matag gahom na sa Dios? Authority na sa Dios. Tungod kay ang Dios naman may makadili og makatugot kung maghisgot tag mga balaanong butang. Na? Di ba? Di ba ang Dios makahimog balaod?
ang Dios pod pwede makalugak og balaod. Oh, di ba? Oh, pwede mohimog balaod ang Dios, pwede po niya luagan na kay Dios man siya. Example ana katong si Kristo nga existing ang interpretation sa balaod sa mga Hudiyo na kung makalapas ka sa adlong igpapahulay, death penalty dayon ka, batuon ka hangtod mamatay. Wa man balaod sa mga Hudiyo. Oh, pero giluagan na ni Jesus Christ nga bisag makalapas ka sa adlong igpapahulay, dili na kapatyon, tagaan kag dakong chance. Ingon na mo po ni akong mensahe unta ni Manny Pacquiao kung gitagaan paghigayon nga magdebate ning duha about death penalty. Mo ni akong i-argue niya. Tinuod nga ang Dios na gahom sa pagpatay kay siya may tagyas kinabuhi. Pero pwede po niya dili na niya ipadayon. Iyan ang luagan. Oh. Sama atong mananapaw nga babae. Sa balaod sa mga Hudiyo, patyon yun ang mananapaw. Pero anong wala man patya ni Jesus tong mananapaw? Kay iyang giluagan ang balaod. Ang Diyos pwede mo dili, pwede po mo tugot. Di ba? Pero nga naman nga sa tanang mga apostoles, si Pedro man iyang giingnan na. Kanang iyang authority. Although gi-extend man pero later on ato rin nang i-discuss. Kay kining gahuma gi-extend po ni dili lang ni Pedro kundi sa ubang pong mga apostoles katong sa Mateo 18:18. Denoting nga but pasabot kung si Pedro mo'y mangulo, naapod si ubang mga kauban. Mura na rin siya college, na hugpong na rin siya. Gani ato ning gitawag og magisterium, no? Kaya ang unang magisterium, Pedro man and other apostles. Mo na sila mga authorities sa atong Christian faith. Kanya kung mabakanti ng ilang katungdanan dunay mapuli kay sa buhat 1:20 ang katungdanan kuno mabakanti doon na may mapuli. Kulas gudan ng presidente kung mabakanti iyang katungdanan dunay mapuli, dunay succession. Di ba? Oh. So mao na sa tanang mga apostoles si Pedro mo iyang gisaaran anang iyang authority sa pagdili ug pagtugot. Pedro, ang imong idili, drisyuta idili sa langit, ang imong itugot, itugot. Nakaroon, kanus aman ni kanang gipabuhat na gyud. Oh, gipabuhat, no? Ni Kristo ning tahasa. Now, sa buhi pa si Kristo, wala pa ni gihimo ni Pedro ning authority. Kay naa pa man si Kristo, na ang Pangulo. Siya pagay mangulo diha, ang iya pagay mga unahon na mo'y dapat masunod. Pero nga nung giingnan man niya si Pedro ana, tungod kay hibalo man gud si Kristo nga dili siya magdugay, ang iyang personal presence, di siya magdugay diri sa yuta. Kay patyon man ni siya, dayon mabanhaw din musaka og asa siya gikan. So, si Kristo, nagunahon na siya na hindi mo ko magdugay, so mamili kog tao nga mo represent nako. Sama sa mayor nga naay vice mayor kay aron kung mo adto ang mayor sa ubang lugar naay vice mayor nga mo represent sa iyang authority, sa iyang gahom. Di ba? Kabalo galita si Kristo pa di kay balo. Biyaan ta niya diri, biyaan ta niya mo adto siya sa langit, then biyaan ta niya nga way mangulo nga makita. Dili una na si Kristo, oy, naghuna-huna na siya ana, mo nang gipili na niya daan si Pedro nga maoy mo sunod sa iyang posisyon nga makita nga pangulo. Now, pag saka ni Kristo sa langit, wala mawala ang iyang pagkapangulo. Kay pangulo man gyud siya sa iglesia, pero ang nabakante kanang pagkamakita. Unya kinahanglan doon na maging makita nga pangulo niya kay mabakante naman ang makita nga pangulo, kinahanglan doon ay mo represent. Now, di ta kabasa nga niingon si Kristo ana nga himuon ko ikang representative nako Pedro. Di ta kakitag litra por litra ana, wa pod magtudlo ang Katoliko nga nagingon si Kristo ana litra por litra. Pero iyang gipasabot, implied, iyang gipasabot, iyang gipahiwatig kung bagas Tagalog. Ngano man kay kana nga authority ag iya man na. Kanang pagdili og pagtugot iya ng gahom nga pwede siya mo patuman og balaod, pwede po niya dili patuman. Sama lagi anang patyon ng makalapa sa adlaw ipapahulay, ang mananapaw patyon balaod na sa mga Hudiyo, pero iyang giluagan. Di ba? Iyang giluagan, napod siya rason nganong iyan ang giluagan. Wa ko'y panahon pag-discuss ana.
Di ba? So, sa tanang mga apostoles, si Pedro ang gisingle out pag sulti ana. Now, kanus ama na gi-turn over na gyud ni Kristo. Now, sa dihang nga pa si Kristo dire, wa pa niya gi-turn over yun na. Giing na lang niya daan si Pedro ana, pero wala pa siya moingon nga, o ikaw na mo represent Pedro, na pa man siya. Pero gisaara na siya anang authority ha. Saad na nga siya mo authorize. Now, kanus amang gyud gi-turn over ni Kristo ngadto ni Pedro kanang pagkamakita. Take note ha, pagkamakita nga leader sa iglesia. Juan 21:15-17. Bisag kung saon ako balibalig basa ana, kana man yung bersikulo ha, ang ebidensya. Dili mabasa na nga giingnan siya nga ikaw na yung representative Pedro, pero iyang gipasabot. Nganong gipasabot ni Kristo? Tungod kay naaghapon ang mga apostoles dito daghan. Tuaghapon dito gapon na dito. Kay taliabot naman nga mukayab si Kristo atos langit. Oh, hapit naman siya mo sa kaslangit ato. Unya, si Pedro gihapon niyang giingnan. Pedro, kung tinuod kang nahigugman ako, atiman na ang akong mga karnero. Ngano ang ubang mga apostoles, wala niya ingnana. Si Pedro ragyod nga, tuwa man po unta ang ubang mga apostoles dito. Unya, ang atiman nun ni Pedro, tanang mga karnero ni Kristo. Sa ito pa'y pang-universal ang iyang pagka-shepherd. Kaya kung mayngon ta, ang obispo nato diri si Bishop Severo, siya ang iyang authority diri raman sa atong diocese sa Dipolog. Di ba? O katupong bishop po sa Amerika, dito na po ang iyang scope sa Amerika, Alemania. Pero kini si Pedro, tanawa ha, Pedro atiman na sa laing pagka-istorya, pangulohe ang akong katawhan. Katawhan ni Kristo tanan. Sa ito pa, universal chief ni. Ang kang Kristo ni nga pagkapangulo, ang iyang gitahas ni Pedro. So klaro kayo niya ng bersikuloha nga iyang gipili si Pedro nga mo represent sa iyang pagka one chief shepherd. Kisa may katuluan ni ron. Katoliko. Kaya ang Orthodox, mura po nagkatoliko, kaya na mga larawan, pero ilang mang gisupak ng primacy of St. Peter. Mahimong kanang supremacy of St. Peter. Isupak mo na sa Orthodox. Kaya ilang mang gi-equal ko no itong mga leader nila, mga patriarchy. No. Equal ra ko no ang ilang authority. No! Kay si Kristo pinakalabaw, o kanang iyang pagkamakita nga pangulo na bakante man kay sa kagod sa langit na kinsa man iyang gipasabot. Ako nilang klarohon na kinsa iyang gipasabot nga mo represent sa iyang pagka one shepherd. Kasi sa Juan 10:16, si Kristo may one shepherd nga gisgutan diha. Nya kinsa may iyang gitahasan anang pagka one shepherd nga mudumala sa iyang tanang katawhan. So to pa universal pastor ni, no? Si Pedro, kay si Pedro may iyang giingnan, atiman na ang akong mga karnero. Timan na dito ang ubang mga apostoles. Timan na to. Pero nganong si Pedro, iyang giingnan na tungod kay iyang gipasabot nga si Pedro mo represent niya ingon nga pangulo diri sa yuta nga makita. Unya kanang katungdanan kung mabakanti doon na may mapuli. Pulihan gali sa Iglesia ni Cristo ng posisyon sa ilang executive minister kung mabakanti. Pagkamatay ni Brother Felix Manalo, ilang gipulihan sa anak nga si Iranio. Pagkamatay ni Iranio, ilang gipulihan po sa anak nga si Eduardo. Atong presidente po, mag-ilis-ilis man na, doon ay succession. Nakaroon ng pangutana. Kay katungdanan man ng pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Sa dihang nabakante kay si Pedro, wala na. Kinsa may nakapuli sa iyang katungdanan. Kay sama sa katungdanan ni Judas na bakante, nag-eleksyon man to, nagpili man to sila. O si Matias mo'y napili. Nakaroon, mo ni ang crucial dire. Kung magsalig mo sa Biblia ragyod, muna ako di kumutuwa ng Bible alone. Kay dili tanang tinuod gisulat des Biblia, pagkadaghang tinuod nga wala des Biblia, pagkamatay lang ni Juan, waman gisultis Biblia, di ba? Oh, wala daghang tinuod nga wala sa Biblia. Katong history sa Inquisition, Crusade,
Mabasa ba ko na sa Biblia? Puros na tinuod. Pero wala na sa Biblia. Na? Oo. Karon, pagkabakante sa katungdanan ni Pedro, kay katong kang Judas, gipulihan man to, sa dihang nabakante, di ba? Ang katungdanan ni Pedro, mas importante ni kay representative of Jesus Christ guna. Yang katungdanan. Pagkabakante sa katungdanan ni Pedro, kinsay nakapuli. Now, sa tanang pundo, kinsay makahatag og listahan. Kung ato ka sa INC, ang ilang ihatag nga listahan siguro, kanang listahan sa mga executive minister, dili na pwede kay 1914 man nagsugod ng grupo ha. Okay. Muanha kas Katoliko tagaan kag listahan. I-search diya sa kuan kanang Google. Search niyo list of popes. Gikan yun ni Pedro hangtod karon. Sumpay-sumpay gina. Gikan ni Pedro hangtod ni Pope Francis. Naagyo na. Nya tingali mo ingon mo, nya kay na may mga Santo Papa Veritas nga dili mahayog panig-ingnan, dili po na proof nga dili ni tinuod ning simbahan. Kay bisan tan-awon ninyo ang history sa Old Testament katong gingharian ni David, na ay mga leader po nga dili maayo. Oh, na ay mga leader. Katulang si Shebna nga prime minister ni King Hezekiah, kay usas na kalingkod sa trono ni David sa iyang panahon kato si King Hezekiah. Then doon na sa tinugyanan si Yahweh nga wicked dili daotan. Giilisan noon siya ato, gipalagpot siya, giilisan siya buutan. Oh. So pwede din na nga kanang katungdanan na ay makalingkod nga mautog kinaiya. Para sa lagunaan ang katungdanan sa mayor o gobernador, genuine na ilang katungdanan, dili na piki. Pero posibleng doon na mga gobernador o mayor nga magpabadlong silang katungdanan. Pero dili ka makaingon nga bugos piki na ilang katungdanan. Genuine ilang katungdanan, lamang sila nga galingkod mo questionable. So, na mga Santo Papa, na mga leader nga dili maayo, pero pila ra man na sila kalugas, mas daghang buutan nga Santo Papa kaysa mga buluyagon, according to history. God allows it nga na mga leader nga dili maayo. Ma-politika man, ma-gobyerno man, o sa simbahan. Pero, gisaaran ni Kristo nga dili maguba. Wa na ko'y panahon mo padayon pa. At ang ninyo sunod Domingo pohon kaya ako ni padayon. Kini nga protocol wala masunod o nang nagkabahin-bahin ta. So hangtod sa sunod Domingo pohon sa mang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Sa dinan